Okay, start. Alay. Lob. Ato ning kuno ni atong amigo. Okay, start. Alay. Kuano voltahe. Ganda ron. Karga ni basic. Okay, alog so. Rip. Okay. Oh, para. Okay. Ha. Ipilit 'yon. Lah, ipilit 'yon. Hindi sana. So, muna ni Ron. Atong suwayan og tanghang. Di man okay raman yung morning hinungdan yaha ko eh. Maplay. Wala karbon mo? Baga pa man? Oo. Baga pa eh. Ito i-check. Wala ko ganun eh. Tantang-tangon. Salamat sa'yo. Tah, kabiyaw gawas oh. Ano siya? Oh guys, mo ni siya hinungdan guys nga wala na mukan guys tungod kay hugaw na kayo. Kasan tiguang. Oh. Ano gutang di? Ah. So, diferensya ang guba. Kabiring sa armature. Okay, good. Kani usa, kuha na ni usa. Tibitibo na ni. Unlike kani usa. Kita. Kani usa. Mo sige. Tayo gikuan. Launa na. Mo na siya inungdan guys. Sauce. Tinang guba. Tatang? Hindi ni sugo tubangan? Di. Gumay. Gumay ram na. Mo ni diskarte. Oh. Awa ha. Tanawan ninyo yun sa yun sa pagguba. Oh, mika na siya nga na siya gusto mong dinagarag maurot yung kusog. Mo na siya diskartes pagtangtang. Maka-encounter mong galing mo ginani mga help nga kuan Mazda oras na starter. Ah, si tantang na. Anong masay mo? Ang dali lang mo. Dali lang no. Pero sa ito brato nagbayad, igo yung patawag. Kinalasan ang dua ka buok siya hangkuan. Ganay labot ha. Special. Ano siya so? Ano niya kung giingon so? Na. Itong bagong napalit nga kuan ho. Yung pipe ring. Masyado nang magaspang. Ako kayo kuan. Pausa natin. Before na mag-install og mga bearing sa starter ato sa pangwahan sa cover. Atong grasahan punan atong grasa kay gamay ra kay ilahang pakapin na grasa.
Siguro hindi kayo. Pasita. Berdua. Balik ang cover. Mulai. 8 kilo. Sige, balik. Oh, bago na. Balik na sa nato. Sige. Sige, balik. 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 Sabot. Go down. Batan ano? Diretso glabang ay lo hasta mali. Para bindix gear niya. So next na tong buhaton. Ito na tong bindix drive shaft. Muna nakapahit sa drive shaft ikon. Okay na. Okay. Okay. Nandar agad. Success. Dali ram lagi. Ha? Pinan yun, yahak. Ayun, nakapatay na. Start mo ulit to. Nih, pagmasok kay ato itaw dong kuan. Na. Okay. So, pika hapon. Te, overtime namin tay. Gamay agad. Wag kita dagan nandiyan dito. Kubaw ka pandemic ko. Kanawa na. So, hindi siya malain, alain siya. Na. No, parehas na, di ba? Klaro ba? Klaro na lang. Ano siya, tangan ito grasa gamay para padangog